Kini ako problema ba inas babae taon nga akong gipanguyaban. Usar man gud taon ko ka driver sa tricycle gud. O ngano inaani ako problema no og unsa? Pero niyo ako pagsugod ng tanan ha mga pangitabo. Samtang pa ko pasahero. Kanta-kanta lasag ko. May gali kay ganda ako ani akong sista. Kablihan ako. Inday dawatana, kininagpunga si kugugma, nga sa akong kasing karol, sa kadugay gilumutan na. Salig ayaw laom, ikaw ako yung pangasawon, kigugmang way prino-prino, bugtungot lana ng minteryo. Pakaslan ko, ikaw busog ibabaw. Ikaw pakaslan ko gayon, labi na ako gubog. Matunin nanay tatay ko, swerte gayon ang maasawa ko. Kaya kubutan man gayon kung matulog. Sa ato unya, oy pre, ay, sabang ka, pagali matiwas ako. Pasahero pasas ako kamulo si Daana. Kay pahuway pa ko kay, you know na ha, may gipaabot pa ko pre. Pasitaw, imong zero, kay Pasko ko. Ay, unsa mo rasa ka magawas, Gis, ano? Ang aking honey, my love, so sweet. Tatay! Oh my goodness, my little princess! Iha kling-kling! You are so very early, ha? One man, may klase, tay. Tanan, manguli na tanan. Okay, ha? Okay, my dear. Saan mo to? Akong pinakabatala taon, uy. Atay pa yaw, uy. Ah. Naglingi-lingi, bayo. Aha? Ikaw na ko, kisa imong gipangita. Sige, gipangita. Si Ma'am Gis, ano? Ay, why, ha? Ay, unsa man taon ka, uy. Ay, naglingi-lingi man lagi ka. Muriag doon na tsukay kita. No. Come on, dali na. Come on, di man. Larga na tali. Let's get inside. Come on. Singon, tay? Ingon ko, sakay na kayo uli na ta. My goodness ni mo, eh. What's the matter with you? Simple English, you cannot understand. You are very jugob, ha? Jugob. Jugob yun inyong maestra. Ako inon si Ma'am Gis at aya nga bugo siya. Ay, juk, unli na, eh. Yaak, natataon, nakataon. Ay, di ka ba alalay? Let's go na. Gina, kay I will hurry. Unsa ning giyaw-yaw sa imong anak ko, koy? Unsa, day? Nagiyaw-yaw akong apo. Sige lang kuno kaglingi-lingi dito sa eskwelahan. Abinyag siya mo imong gipangita. Kay bisag asa ka naman lingi, ha? Bisag niya na sa imong tungod, wadyo ka kakita niya. Kisa di imong kitanaw-tanaw dito sa eskwelahan ko, koy, ha? Oh my God, Sheila. Sa nanay na ko na. Nay, mind your own business, ha? Business. Business. Tanong ka, mamind your own business ka. Nya, pagkanan ng imong anak, nakaluto na ko. Oh, yes, Oder. Unsay, what is our food? Ay, unsa pa man di ay. Mangita pa kag malon nga, dili man kaigo imong kita. Buwad lang yapon. Pinood food, ha? That's a very food product. Ayaw, nagudihag in English. Oy, duklon na karong hanggawat ka. Ay, joke unli na. Dali na, Day! Raon na ta, Day! The table is ready for nomination! Ay, bungot sa ito. Lula, nga naman na si tatay, Lula. Magsige man nag-in-English. Usa, dili ko kasabot siyang in-English. Ay da, pasag din ang amahan mo. Kay frustrated teacher man gud na. Wa man gud na kapasar sa English. Unsaon, wa kay baon sa in-English dukot. Ana, di ay na kung dili makapasar sa English, Lula. Ay, abot lang nga ng amahan mo. Sige na. Pagdali na dihang taon, kay malit na ka. Come on na. Let's go na. Are you gone? Ha? Unsay aryogan? Ay, manaba, bida. Simple English, you could not understand. Oh, my God, gili. Milom da. Susuon tayo noon ka ng simo di murug budlot. Dana, dili gan. So, silingan na si Gan o si Dan. Silingan na sila na. Silingan ka karon. Nak, dali na. Ready na yung service, nak. Ang ato pasahero. Ay, Pasahero, Pajero dito. Dili pasahero. Pajiris ka buang mo, nga tayo sikad ba da? Nanay, chip, bayad mo. Pajero, nay. Ang asa ko sikat, Pajero. Ang ako, ganing mga kauban, gali, Honda Civic, nila, Toyota Vios. Nga na sa ako sikat, Pajero. Mauna diha. Tuluan nimo ba nga kabuang ng anak nimo? Sos, nanay, sakay lang ang mga inana ng mga istorya, nay. Dali na, kay para dito malitang, dali na. Minut pa sa kutay. Sige. Hello, ura pa tayo toothpaste Ay, tay. kabala ka, naaman tayo naka-reserve diha. Ha? Ansa man tay? Nay, asin nga puti kayo. Bungot sa ito'y. Pagkakikot pa yan mo tayo eh. Nak! Ay, kapuya. Nak, niyan ito sa eskwela, nak. Ikaw na iso dito, ha, kay. Isubihan ko tricycle dis gawas. Basig, ituwing niya tao ni. Oh, tatay. Nasagsikan, eh.
Clinklin, Ah. kapag-abot mo, dali Uy. na. Suda na this room. Good morning, ma'am. Good morning. Sige na, suda na to sa klase. Oh, ma'am. Tatay, aris ako ha. Yes ko, tatay, be. Oh, tatay, umalang ko tagda. Sige, malagtutok ni Ma'am Chisa. Sama din ako, takap na tawag. Kaya lang ka na, sundo na ka. Oh, tay, aris ako. Good morning, Ma'am Chisa. Good morning sa diha ko, Koy. Excuse ha, kay maklase na ko. Okay, ma'am. Ako hatod ni mo ron, mama. Lami ang sampung Ma'am Chisa, ikit kayo. Purma kay gawas pita. Dungan magkatuwa akong laway sa sipon. Hey, pagtakidot! Prikoy, prikoy! Pratalyo! Ano ka kadit kaya? Kalami ko sa itong kinabuhi, pe. Ha? Lami ba, uy? Kini mo lami. Mag-beer-call sa ta. Mag-beer-cool to? Kakadiyot, pre, ha? Igrahi ko niya ako 3 seconds, bay. Total, manam sa akong babasada. Kinalam mo pabugnaw na sad ko? Okay, sige. Ako itong panahon ko na ito, mga brigada, ha? Okay. Beer-call! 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 Oh, kabra na, pre! Mau ni ang oray ko klase, pre. San Miguel Pelsin. Sarap laging kasama. Sarap ang gina, pre. Basta kumpleto ang markada. Sakto ka, pre. Basta Beer-call, naagyo na permi ang San Miguel Pelsin. Di na may mo nga, pre. Sige na. Utsa pa man. Magtinanaway lang tani. Ablihin, ha? Oh, wow. Kalami og kabugnaw pag yun kayo. Okay. Cheers, mga batang San Miguel. Okay, cheers na. Cheers! Cheers! Woo! Oh, kemudian Beer-call pamor. Beer-call! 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 Hoy, Kokoy. Oo, Nay. What's the matter, ha? Nag-text na ko ilang maestra. Ipato ko na si Jessa. Si Jisa o ang akong anak. Ano man ay, ha? Ambot, oy. Lakaw lang ato Basig doon na isulti ang maestra nila. Basig na'y problema. Oh my God. I don't like problem. Ilombia, oy! Dili ka gusto problema. Nainaong ni mo nga problema naman ang daan. Lagi ko. Lagi ka na insulti. Oh my goodness. Latong ato, ana. Oh, Nay. Wa ko kasabot sa kong gibati, oy. Kay magkita naman sa Miman Jisa. Mga ako gidayon giadto sa eskwelahan ng akong anak na si Kling Kling. Unya. Yan ako sulong lang kay Bida. Bahuan ko sigot, eh. Gikan kong masada. Murag kung di ka ginawa, si Ma'am Jisa. Murag, nawa ang akong kakapoy nga nakakita ko sa iyang kanyag. Ma'am, Doon sa ka, uy. pagkamaan niya gini mo karong adlawan. Ma'am, your beauty is like a beautiful. Ansa? Ma'am Jisa, abi ni mo, ma'am. Makakita gani ko ni mo, mura ko kanang paglibutan. Nga naman. Basta makakita ko sa akong cross, crush, mao nga, mura na ko kanang mamumo. Saba ka diha, uy. Hanggaw, gid kay kakukuya ka. Ambot bitaw, ma'am. Kung dili palang bati ba, manguyab ang binunta ko nimo. Nga naman, unsa may nakabati, ana? Ma'am Jess, tricycle driver man ko, ma'am. Nya ikaw usa ka professional teacher. Murag di kay ko bagay nimo, usa drama pa. Lisod abuton ang pobre ug ang dato. Lisod kay naabuton iba. Kay dili mahitabo nga mag-abot ang langit ug ang yuta. Aw, mahimo man sa kumanaog ang langit aron mohawk sa yuta. Langit ka, kila ko. Pagkalamiyon ta. Kay akong tanaw nimo, ma'am, mura kag bituon nga masigas kalangitan, nga lisod ko uton. Kabuuton. Ayaw kagul anak ko, Koy. Kay basig usa kahigayon ana, makita mo na lang nga ang mga bituon natagak sa yuta. Bibi parida man ang drama, ma'am. Mao ba? Oh. Agoy, kun mo na mapriso ko. Francis Paris po na. Amo ka, uy. Ika, ma'am, kung makwartahan pa lang ko, palito na ko ang imong gugma. Kay dili yun ma-inlove kas kong naong, ma'am, di ba? Oo nga, paliton lang na ako ang imong gugma, ma'am. Unsa kun mo na love for sale? Kung mawi sa kulbon na rumahala po sila. Hanggaw ka, uy. Ay, hala, nakalimot naman lang hinuon ko. Ikinang, kuan di gipatawag ta ka kay si Kling Kling. Mura man og lain iyang paminaw. Nya, akong gihika po gidanggas. Mga kuhaan lang ang bata aron makatumad nagtambal dito sa inyo. Nya, makapahuway at the same time. Mo ba, ma'am? Gigilantan akong anak. Uy,
Mura din akong kasing-kasing, Ma'am Gisa. Mura gilantan. Ngano gihilanta man na? Ako ang kini nanginit sa ang akong kasing-kasing matag kakita na ko nimo. Unya mo pitik sa paspas kayo, murag kong bulsyon. Hanggaw man ka, Sige na, kuhaan to imong anak, uy. Okay, ma'am. Salamat kay mama. Kuha ti karugapon, mama. Oh, nakatumar kag tambal si Kling Kling. Nakatumar na. Oo, ma. Uwa ka na mapas mo ng anak mo, Kukoy. Wala na mataam sukri ka ng kao iskindi, ma'am. Ma'am na mo kunin mo, ma. Ako am good na mo kitag duos ka iskindi taon. Mao na imong juice flavor. Pas mo siguro rin na. Anang tatay, alam niya man ang ice candy pi. Sunod gani ay kao iskindi gutumon ka ice cream na lang. Ay, hanggaw man ka. Dili ni mo pagkanog ice candy, pero imong pagkanog ice cream. Mas bitaha man ang ice cream na eh. Kay ice cream gali medyo social. Makaingon gyud ang tao nga, ala, napas mo di sa ice cream. O di ba social ka paminaw umingon na no? Nala, napas mo sa iskindi. Patikin o! Patikin mo minaw no! Iyay, ang nanay, di ba Ha? kang ginimugdukol na eh. Hanggaw man ka. Bisan sa pay kanon si mong anak, basta bugnaw niya apay kaon mapas mo gina. Hanggaw bisnaong nimo. Nay, ako lagi na. Mukha kong ko iskindi na. Bisag mo ko ikaw niya. Dilagi ko mapas mo. Usewa, nganay naong nimo mura nga pas mo naman ang daan. Stop it ka na. Bida ako. Kung nawang imong initan. Stop it tao eh. Sunod ay na nagpakanag ice candy. Candy na lang. Ah, baan naman mo kahit na porbida sa mo. Ang ug ang candy mo kuhaon. Unsa man ice na lang imong ipakaon sa imong anak. Wa ka di ato haka. Kanang naong nimo, bisag di pa napakanog ice, napas mo na ng daan. Stop it! Lagi tanay! Sukad sa mga ipanultimong disan ako, bahin atong last na mong panagstoryahan na itaon, di na gid siya mawa sa kung una-una. Nakahukom ko. Ang yaban gid ako si Ma'am Gisan ako. Ang maestras kong anak ba? Pamahala lang niya ako. Huwag niya. Mahala lang eh. Pamahala niya ako. Bayhok o bayko kinahang lang makapadayag ko sa kong ibati nga doon ni Ma'am Gisa. Kung gawas na rin tatao sa Ma'am Gisa, kay maniod to. Oh my God, dara siya. Siya ka na bigawas. Uy, isa man kuyog niya? Yarating na nito nga basta ba? Bahala na. Ako sugatos mo, Gisa. Ay, Ma'am Gisa. Oy, Kukoy, ikaw magudi ay na. Yes, ma'am. Gihuwati ka. Oh, nga naman, may tuyo ka? Kuan. Brad. Brad, kung sa may tuyo ni mo kang Gisa ba, Brad? Video niya lang, Brad. Kaya to pa mi, Brad. Yuho. Say, Huyo. say huyo. Sir. Si Rio, di nga ni mo. Do, si Rio ka, do? Dili ko si Sergio. Ako di ka si Rio. Ikaw si Liser, ha? Dili ko si Liser. Ikinsa man day ka, ha? Kinsa man ning upawa nga misingit gid sa atong istorya Ma'am Gisa. Kuy, siya si Junicio, ang bago namang principal. Uy, pal. Ikaw din, Kinsa pal. ba ni siya, ha, Gisa? Ako ang iyang maglilingaw. Oh, sus, ginoo ko. Magliligaw de, magliligaw. Ginoo ko, manguyab ka kang Gisa. Oh. Uy, Barsif. Eskwela sag balik, do. Una ka magig-rival ako, do. You mean to say nga nang uyab sa deka, Ma'am Gisa? Oh, come on. Principal Batok, driver's tricycle, Ma'am Gisa. Kung mao may kinsa may imong pilion. Dili sa papanghambog, ma'am. Labi tinuon lang yun, ma'am. Kini akong buhok, porbida. Sus, ubay-ubay kining buhok na ko. Kani siya, unsaw ni siya? Ha, ma'am? Ha? Oy, labo kini akong buhok, kani ba imong kuyo? Tay para guloy, do. Ha? Unsay pagtuon mo na ko, ha? Upaw ko? Oh, di ko. Yes. Kung ako lang mong sugtunay, ako'y bahala nimo. Himuon di kang hit teacher ni. Tayo, himuon pagkutukal ka ng principal. Onya. Kay ikaw may principal. Kung mahimoon mo siya principal sa Ma'am Gisa, ikaw, mahimoon lang ka janitor. Labag ka diha. O sige, so klaro yun kayo, ha? Digest, ha? Nga ka na ang iya gipanulti, bot ra na. Ako day, bisag pobre ko, maning kamot ko, nga mahatag na ko ang tanan mong gikinahanglan. Og, sa usan ako ipasiguro ni mga ihatag na ko ni mo ang tunay yun na akong pagmahal na Gisa. Bot. Oh, kung ikaw masultiyon ni Ma'am Gisa, kung kinsa na mong duha ang imong pagpilion, kinsa man be? Naglibog ko kung kinsang akong piliun. Ma'am, baby, paridag yapon ang drama, day. Bungod sa ito'y. Mao ni ako problema ron mahal ra taon kay Narcos G sa taon. Og buto kayo niya ang akong anak taon. Ang ako ra problema kay ilang principal ng uyab sa taon niya. Probida. Mao nga nabalaka ko.
nga base gamito ng iyang pagka-prinsipal o mapugos yung Jesus pagsugot niya. Unsa kaya akong buhaton? Unsa man kung kamo pasultihon, Kokoy? Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karugan lawag Si Dudong Kokoy, Ate Pres. Kokoy? Oo, si Dudong Kokoy taon. Lohoy ka si Dudong Kokoy taon. Kaya in love siya sa maestra siyang anak. Oh? Karon kasultiyon na gyud kay siya kay Na. lagi agadahan gyud siya musulti siyang gibati. Ay sus pag abot ron niya sa eskwelahan Ate Pres kay iya gisugat si Deji sa naam ko nang may principal sa eskwelahan. Mao man say ni principal nga ni kuan niya ni speaker sa ni Gisa. Oh, ni Pero speaker. kini si Kukoy ulitaw ni siya. Ulitaw ka ng principal You know? siguro no. Nay anak si Kokoy pero Pero- buwag siguro sawa. Oh, tingali no unya. Wa makasal tingali no. Oh, wa makasal Nalay di niya. ba? Siya na lang, Asawa. ay. Kaya na mo si anak Ate Pres. Single father na ni Oh, siya. siguro father, di siguro mother. Iyan bang nanay no puyo dia sila malay. Nga, O mao siya. tingali. Oh, Sila ano na na lang ibog yung- siya Jisang, drive taon ni siyang tricycad. Iyaw pangutana, unsa ba yung buhaton? Ang iyang kuyawan kung mapugos taon si Jisa pagsugot atong principal. Di yan digahan, ulitawan niya. Pilay-pad. Masagot di ay, di ba? Ayo kahadlok. Digahi, pangulitawhi, ana. Ayo kahadlok nga, sa kahadlokan, total ulitaw man ka kay kabilinggan sa kinabuhi. Na tinuod na sakto na ila, sakto na katipres. Bam, unsa ibabasa nato diya, bam? Ang gari ko kay kusok ng hangin speakers. Ali. Charles. Kitugno ka ta. Kuwari ka din sa Sirach 7, verse 19. No, I'm sorry ha. Verse 19. Ayaw palabya ang higayon sa pagpangasawa sa usa ka maalam ug maayo nga babae. Ang usa ka maayong asawa mas bililhon pa kay sa bulawan. Eksakto tong gingon ni Ate Pres nga maningkamot siya. Kay sa pala nahibawan sa mga Ate Pres, doon niyo sa ka magtutudlo, namin niyo siya, nang iyang nabana, andan ni Toro sila eskwelahan. Oh, doon na siya, kanang naang nahibawan na po sa kamaestra, namin niyo siya sa habal-habal, katong iyang sakyanan nga mato dito Mo sa kuan niya, bukid. mo kuha niya. Oh, Oo. karon ang gibuhat sa maestra, katong habal-habal niya nabana, iyang iba eskwela natikal. Unito tayo. di ba? Oh. So, para na ako, eksakto tingin mo Ate Pres nga, ganadyo ka mga, ang ako lang i-reher niya o gamay nga usahay ka ng, ayaw lang kayo palaban ito yung joke, murag dili na kayo Katong kuhan. mag-in-English siya. Oh, nga nga dili na kayo kinahanglan, Oo. no? Pwede mo serious ka gamay. Kung iatubang niya ang babae. Oo, diba? oo. Ayog, pag-joke-joke kung na ang babae. Mm. Pero inuuna may babae sa ganahan nga inana kanang karakter sa tao nga inana bitaw joker kayo. Siguro, pero para na ako, kanang ang katungay mo na hitabo, kung nagka-istorya mo, nag-abot mong tuog atong principal, kanang nalang kalimitasyon gamay, kay principal man yun mo gikatubang, o dili man ordinaryo nga, principal man sila eskwelahan, pero sa ako nang gingon, wa man problema, o mo pa dahil sa sinyong gibati, kay wa man kung tinuod nga gugma, gulyati man na siya magpili para na akong pobre og dato. Oo na. Sa ako nang gingon, Kunay kanta nga ang gugmaway gipili. Pareha na ng Daylos, Ate Pres. Ha? Si Inday Los, baka nang silingan na mo ba nga nasa tindahan tanan pero hindi siya magpili, namatay ang bana. Na pulihan na tong usa, wa siya pili kanang gusto lang niya na siya kaabag. Maminaw ra Wala gyud say na ta. feeling. Naipili Ate Pres. Kana bang unsay dili siya Importante, di siya na- magsipayan kung ang lalaki nga iyang Basta na ay iyang Oh, na siya love niya. love niya, na siya kauban. Pero dako kay na siya tindahan Ate Pres ha, kanang mga baligya gyud para sa store mga lawg. Kasi basta puti mo nga kanang bahala kung sa klase. Oh, basta Nabay trabaho May ba? ko- way trabaho. Oh, way basta may kugma siya. Oo, May kugma siya. ka. Okay ra kung balag ka ng manindalagpuan, sigarilyo ba Oo, tinuod na, eh. Okay ra. Oh, mao na nga ikaw dong Kukoy. Basig na inlabo na mo Gisa. Tingali. May siguro. Suway lang. Sa ako lang din yung lagi ni Goliath ni Ate Priscilla, doon na yung silingan nga maestra, namin yung siya kapalahabal driver. Ang kapalahabal, yung ipeskwela nautical. Ah, wala kayo. Kato sang maestra o sang namin ang yan na bana, ang janitor silang eskwelahan. Okay naman ang ilang. Basta maayo lang. Oo. Kinaya sa tao may atong apason, Oo, no? magpunta, Maayo matinaw ba, na. di ba? Magpunta, magwapo kayo muna ba? Manapat Oo, nimo. gwapa kayo kayo. Binuangan ka, di ba? Gwapa kayo mong naasawa, nya kanang mungkin nila nga ang mga plato manlupad sa bintana. Napay ako amiga Ate Pres. Na dili lang ako nganlan kanang Ngandi lang. ay lang kay pinagga kanya yang bana kanang siya na biyudang buhi na siya gibuwagan pinagga kanya yang bana ron sus karon Ate Pres palahubog mo kayo wa pay trabaho siya pay gabuhi palahubog Pwede sa kayo kalibutan na itaw, wa pa niya pa
Wa siguro na siya na may lalaki nga magpabutan-butan. Basta kuha lang ka sa social media na niya nakita, ka ng Facebook. Dili, wa sa magpakita sa iyang taras. Oh, taras. Habi Ah, ang ah, pan. Pag tipo na nila, diha na. Mauna. Igawas na natural. Naingon na. Naabab ay. Naabab. Natural Ano na. gud lang na? So, kani, ang iyang trabaho kay, sa skatikan, sa tinapos sa skatikan. Tricycad. At sikat, Oh, yan naibog siyang maestra. wa man problema kung sa klase trabaho basta diniyos ang imong trabaho. Dili lang ka trabaho kung kwarta sa hangin ng imong Tinuod. kuan. Sa ako nang gingon lagi kanang na ang ipadayang ang imong gibati kay pananglitan nung na may maestro nga dili man tanaw og nahigugmig sa laki dili man gawat ato mga reales maigo no gawat ato ubang nga maingon nga dili na ko inyo na kong anak og dili pa rin. Ang inahana. Oh, Ang inahan. dili na ko pa sa naingon ang anak bitaw. Apan unsa balik ta gulyat unsa ka ingon ninyo nga ang buta ang unsa ta? Di buta. Gugma sa to. Ang gugma buta. Unsa man kanta nga dai kuan nga. Buta kita sa pagpakabana anak. Lain mo sa to. Dili Lain mo to. sa gugma. Ah, Ang gugma, why gipili? kantong ingon nga love is blind, no na siya. Love is blind, blind is love. Di lang matlo love is blind. Sa to pag mahigugma ka tinuod dito ka kapili kanti mong balon. Di, Pero na ako na tingad usa ra gyud ta butang. Gano man? Kada ko sa kong mata. Oo. Ngano ini kabutan na oras ako yung piyungon. Nalawa na ba kasi ito ng buto? Doon ako ang pas Subscribe to Dramaturgo